Sayo di kami ng mata karong adlaw mga bayot kay nami adtuan or naami appointment karong adlaw. While maghikay ko sa ako ang kaugalingon, ako sanang pasagdaan akong bahandi dira nga maglukso-lukso. Nanaday mi diri sa kotse padulong nami sa among adtuan. Peaceful og patsada karong adlaw kay dili traffic. Naay daghang car pero distansya ra. Naabot na day mi dinhi sa among anhian. Nahimuot kay ko kay wala day diri ang staff. Open ang office pero walay tawo. Nasiguro'y gilakaw mo nang gitawagan sa kong bana og asa siya. After 40 minutes nakasulod na gyud mi mga bayot kay naana dinhi ang ila ang staff. While gaistoryahan na sila, kaming duhang karina magukod-gukod sa mi dinhi. Ambot paning anak ko, bisag asa man adto murag pulag lubot. Gingnan ako siya og tapad sa flag day kay atong picturean. Ginoo ko Maria Jose pintapad ba di ay nga gatuyok-tuyok man hinuon eh. Alas 4 na day sa hapon pauli nami. Gutom na kayo kay wala pa mi kaon. Unya nagsurang-surang pa ning mga kotse, traffic man hinuon karon. So magpaabot na lang mi hantod mairog mi dire. Bayot nakauli na gyud mi lapoy kay akong anak kay gigutom pod siya. So ako sana siyang patotyon sa iya ang gatas. Padulong na pod siguro ni siya matulog. Pasagdaan lang na ako na siya matulog din ha. Aron pod ako makakaon unya. Ganina ra din siya nang ayo gatas. Unya wa man ko kadala mo nang pag-abot na lang sa balay siya nakainom. Gutom na kay mga bayot. So maghinikay-sikay sa ko diri. Nagkuha ko diri og butter kay magluto ko og sudan. So ibutang nato ng butter din ha sa kalha. So aron malanay ng butter din ha ato na siyang pasigaon. Ay mo kahibong anong kaning kalha perte kalagom o ito kayo dugay naman gug kayo ning kalhaa pero gigamit pa namo dinhi kaning butter murag kugmo pahartugit pagig kayo tangtang dinha sa kutsilyo. While galuto kog sudan galuto puday ko diri og potato. Gamay ra akong giluto kay kamera man kong tulo ani mo kaon. Ang akong duha ka kagupa nay atinan nga kaon. Nanganak man gud tong asawa sa ilang amigo unya gitawagan sila nga paadtuon kay naay kaon. Magbatil lang dayta dinhi og duha ka buok itlog. Kaning itlog ni sa manok. Aron maasgad-asgad na siya dra, butangan nato na siya dinha og asin. Dayon aron pud mo lagom-lagom na dra, ato na siyang tuyok-tuyukan dra og black pepper. Then ato na siyang i-mix-mix mga bayot. Milabay ang pulo ka tuig, nalanay na gyud butter dinhi sa kalha. Dayon ato na nang ibusdak ng pipila ka tomato dinha kaning tomatoha murag suriso og kolor. Ako man na siyang gipanitan kay aron patsada inig kaluto. Aron mapatsada-patsada o malami-lami nato ang recipe mga bayot. Ako din ang gihampulan og atsal. So mao na ni luto na niya tuang lami ang kalanon mga bayot. Gagama-gama argod po ko dinhi og unsay among isudan. Then galuto day ko sa kuang bahandi dinhi og broccoli og carrots og tomato dan gisagulan akog eggplant mga bayot. Dayon ato po ning ihatag dinhi sa tuang bahandi mga bayot nga busy kayo siya dinhi nilingkod. While mga on me, pakanon po na ako ni siya dinhi sa iya ang kalanon. Kaning kalanuna mga bayot, masipag ibalik-balik ko ni kada adlaw. Day gani siya sumhan ani yang broccoli nga kanunan yang matagbo sa iyang baba. Alas 5 na diri sa hapon, mapay pagpaniod to panihapon pamahaw niya. Pasagdaaran na ako na siya magkaon nga usara. Di manggod po na siya magpahungit nako basta kanang kalanuna. Humana mo kaon mga bayot, ako din gigawas din hing akong bahandi. Ako siyang gipa sungkod-sungkod aning kahoy nga ambot unsa ning kahoya nakita naman ako ni dito sa daplin. Gitag dakal-dakal akong anak iyang gisipa-sipa. Nakaingon guro na siya og muligid ni. Patsada kay karong adlaw kay dili init. Wala pug kayo'y hangin. Mo nang akong gigawa sa akong anak kay aron makalanghab siya og presko nga hangin. Nahimuot kay ko ani akong anak, gisugo ko niya og pakuha og bulak. Then akong gihatag niya kay iya ding ipakaon aning sulom o amigas nga iyang nakita. Nakaingon siguro na siya mukaon ning mga amigas sa iyang bulak nga gihatag. Nantawag ninyo na akong bahandi nakita siya og amigas iyang gihatagan og kuan iyang gibutangan ay iyang gikuhit-kuhit og dahon sa kugon man siguro ni. Pagkapon ta nagyuta o bunbun ra mga bayot o hugaw kay og naiya ang mga kagupa di ni kahikap kay may dayog dirty. Nauli na din mi diri sa balay. Ang ako ang ugangan himpalito guys cream. Akong gihatag ni Karina ang usa. Abi na ako ang sudanar na kanon hasta man po sa sulod. Masuko pa siya kuhaan ako ang iyang ice cream. Dili man gud kay namo ni pakanon og ice cream kay nyang masubawan ba na malisod na. Uso ra ba diri karon ang subaw. Kaya ang panahon karon diri mo bugnaw mo init. Mao nang daghang batang nagisakit. So, alas 11 na diri sa gabi mga bayot ng gawas mi sa ako ang bana ug ako ang bahandi mga bayot. Kay mao pay pagmata sa ako ang bahandi mga bayot, igawas na mo siya. Aron makatulog siya unyang alas 2 kadlawon mga bayot, bahalag kadlawon matulog. Basta kay makagawas mi karong panahon na. Si hi dong. Si hi lang nga. Ay si hi ba?
Dugay kami ngol, guys. Si hi na. So nagtagad mi dinhi mga bayot sa ako sa iyang kaluha kay nasangit dito namugod sa daghang friend ba dadto sa Picaskal gi nasangit og istorya mga bayot. So welcome back guys sa ako ang pag-video karong adlaw mga bayot. While nagpaabot ta diri mga bayot mag storytelling ta mga bayot. Namuti ko ganina mga bayot, di ba? Dito mi sa consulate sa Pilipinas nga naa diri sa Armenia. Namot kay ko kay hinatumi to alas 3 sa hapon. Pag-abot na mo dito mga bayot, ang staff dito na ay occasion nga giatinan. Nanawag may nga siya 40 minutes pa daw ay siya mo balik sa office. Nagkatawa kay ko mga bayot kay naglagot ang ako ang isa ka kagupa mga bayot ang kaluha sa akong bana. Kay ngano kuno wala hintawag daan ay ha may minadto. Sakto ba gid pud siya nga mitawag may daan para di mi magpaabot og dugay ba. Kani magud sila mga bayot ug unsang oras sa ginang ihatag on time gina sila. Unya kay nagpaabot mig 40 minutes mga bayot gilakaw-lakaw mi atong daplin sa karsada perting inita. Namula gid tawo ng aping ni Karina dinhi mga bayot kay init kayo unya di siya ganahan mo kalo. Okay ra kay nako kay wanay di man ni mamula ni ako ang panit pero subawan ra ko di ra pud ni mamula akong nawong pero subawan lagi ko. Then after to 40 minutes mga bayot naabot na tong kuan babae nga staff dito sa amo ang giadtuan. Buutan kay siya mga bayot naibog nga ako ang brother-in-law atong bayhana mga bayot. Sus kay paglantaw niya sa mga kulamoy mga bayot married naman di ay. So banay pag-asa siya. Dugay kinabot ako ang kagupa. Oy nasangit nakainom magud na iyang mga friend niya nakainom pud sila ba kay minatin sila ganina o kanang occasion pud mga bayot ba kay naay ang ila ang amigo ang asawa ng anak si Sarian. Dayon inana man na sila basta na yung mga anak bitaw magparty-party sa ilaang balay. Pero ang asawa to pa sa ospital kay wala pa kagawas. 3 days pa man gikan sa pag-opera o pag kasilang sa bata ay pa makauli ang inahan sa Panimalay. Sa nato ang braso dira mga bayot kay hawoy kayo og kanang binitbit aning susi sa ako ang bana. Balag itom na ako ang kilikili din ha. Agwantahan na lang na ninyong lantaw din ha nga itom na ako ang mga singit-singit din ha. Ano man? Ko diri akong bahan diyo naglingkod-lingkod pero no tila is life gini siya og kit-kit na unya na akan aday. Kanuno na kani siya mga bayot dito na may gikan sa shop pud mga mayot palit mi og kanang kalan-on karong panhapon namong gabi una. Kaduha man ni hapon so kagabi karong panahon na kay nakainom man ni sila basta makainom ni sila daghang kanon gutom kanunay ila ang tinai dagway. Pauli na may mga bayoto yamong gibiyaan nga ako ang isa ka kagupa kay dugay kayo na humanog istorya mga bayot murag sulom. Nya tugnaw kayo ba? Ay di man ingog tugnaw kayo hangin ba? Nya ilang hangin din he. Makabutod og tiyan. Dayon kita-kit silang ta sa balay mga bayot kay nanamiduol sa amo ang Panimalay mga bayot. So naabot namin diri sa balay mga bayot panahon na nga matulog kay mag alas 4 na skadlahon mga bayot dire na ako tapuson akong video. Salamat sa iyong paglantaw and see you tomorrow. Bye bye. Si babay lang ga. Bye bye. Good night. Bye.